May kinaka ka bay. Ito mga tinood. Oh. Saan man bay? Saan na yung gikuan mo, panabi ni mo? Nga, saan man? Ano yung silbi ni mo ay, muro mo kagpiling, unsa mga piling ni, mga likaw, panabi mo dyan na, ako na ko'y klarong leader ko no. Di, wala ko magsultian na eh. Unsa mga noon, magsurahan mo, asa man yung kauban na to? Di, kaya usahay mong goodbye, ganang naman ko time nga na magtapok ta ba? Mutawagan na yung mekanik ko, ang gani. Tani na, kay, ikaw may leader na mo. Siyempre, nago ko'y bata, dapat mo sabot, mo, dugay ko sa'yo maabot dili. Wala kami, musabot mamihan na. Pero tani ba, oras na to. Magsilbi, asa man sila ron, kay bitingon ako, di na magsilbi ninyo ay. Tapos padulong na to eh. Ginana man mo noon. Sa tawagas na ko ha. Di magsilbi ninyo. Tawagas na ako, may na magsabot ta ba? May na magsabot ta kay kapoy ba kay nabayay? Dapat mo sabot, pag mo, dili mo magsigig ko, ano na, piling ko ano mo noon. Okay. Ano yung madre ba? Kaya nanadire itong later ba? Silbi na ina, pag dali kay, para mga kumani. Sige. Lagi. Sayunan mo da. Di ba Sige. lagi? Ngagawal niyo ba? Kay ate, maglalis pa miyan niyo eh. Dali na sila. Sige, pabe. Mo da. Di, ang ako agad tani ba? Nga ang kanang tani, supportive tang tanan ba? Ana ra mga kuha ka simple ko kami ba? Kaming mga kauban na. Ako, ni sabot ko sa inyo. Sige mo ginana. Lagi kanang, ya. May tag ako, permanente ko musabot niya ang sila. Oh. Sa buto na to. Mo gi, tawagan ako. Tawagan ko tayo kay para way hassle ni ko ana ni kay. Apo kaya. Di ba na sa sunod ba dapat na. Uli mo ba? Paminaw kami. Sobra na niya. Sige na siya kung ana. Siya ko ni mo puli ako. Iya ko na kung kanong kuno kay siya ko ni mayo ko kayo. Di dapat na matay leader nga tarong. Oh, di ka bukas di ko ako ni lawas Di sa sunod ko ba tarong mo ni mo. Di ay Dili, Mana na to ni mano ni. Ay, ko lang dia. Ay, Yunan ninyo. sama na eh. Ay, pagkapila-pila. Dugan bay. Minang sa kabay. Unsa ka? Oh, tikong dugan. Prank naman ni mga bay. Prank ra mo ay. Sa mga prank ra lagi. Prank naman ni mga bay. Bay, ako sakit bay. Balo ba yung mo? Huot yung dugan eh. Di ba? Pero boy, prank ra lagi prank. Prank ni bay. Mag-vlog ka. Vlog ko ta. Lelo